Ikaduhang procedure guys nga gamiton unta anja gani ha sadto say kay di na destiri pwede dagto nga prosedura kay tag-explain sa doktor. Hi guys, good morning. Karon day guys, adlaw Merkulis pit sa 21 sa September. So maron rang adlaw nga schedule sa check-up ni Tiri, screening sa ijang valve. So karon kay di man pwede og duha dinhi saka. Ako na ako sa bus maghuwat ra kog naitawag si Ruby, mao nang diara ko sa gawas nagtambay. Kay bawal pa magimo saka hingaron og daghan pa bitong mga pasyente, maghuwat ra ko inja og maoki na kay bawa naman po tong guard nga need po gumusaka. So mga nang diara ko sa gawas. Nagtambay, diara ko nagbarag-barag sa kilid kay aglingkuranan, puro puno na. Mga nang diara ko sa gilid guys, nagpahipi. Naghuwat ra kog munaog si Ruby. A few moments later. Diyan guys, nakasaka na dyan ko diri sa second floor kay si Ruby mag-follow up siya sa PTPE result ni Tiri. Ako day mo kuyog ni Tiri sa pagpa-check up. Ako yung mag-uban niya sa sud ato sa clinic. Guys, dyan namin mismo sa sud. Maghuwat na lang may tawgon si Tiri. Bawal nag-CPR. One long angry line later. Guys, na human namin check up, human nag-screening si Tiri, human na sag-explainan about sa ijang valve. Ningari mi sa mismo sa Philippine Heart Center. Kay makikita si Ate Rubig si Tiri sa kantong nintabang des ni Agi kay schedule lagi migdugay pa. So nitabo sila may ning sa kastaas darakos ground floor. Ari ko naghuwat-huwat ug naitawag si Ate Ruby. Pero nihanjo ko sa guard nga masud ko ari sa mismo jud sa sud. Diara man ko sa first floor kay sa gawas grabing inita. Diyan nalingaw ko kay naidaghang kadyong mga paintings. Diyan kanay di ay ilan ning gibaligya. Diyan. Diara ko dari nagwat-huwat kay magwat ra kog nay tawag si Ate Ruby. So apa di nakangari og Philippine Heart Center. Manitsura sa ground floor. Mani siya. Di man siguro pag tanang tao nakangari na og Philippine Heart Center. Sa mao na. Ganahan ako nagtambay dari guys. Madugali ka ng sugot a guard. Kay bugnaw man aircon. Diyan, nagtantanaw po ko dari silang na sila binuhing isda. Kay lisod og magtambay ko sa gawas guys kay grabing inita. Ano nga ni okay ra man po guard nga musud ko ari. Kani ang gisudlan guys ko ana ni ang pikas building na ni sa private ni nga building kay katong dito ganiha nga unang gisudlan mao toy charity. Diyan nagbasa-basa ko daning ilang mga core values sa Philippine Heart Center, quality and policy. Na ilang mission, we shall provide Diyan guys, na ilang mga paintings na nalingaw ko nagtanaw. Nice kadyo mga paintings ari oh. Nani mga presyo ilang mga paintings sa ilang maning baligya. Mga nice kadyo. Guys, nice kadyo ang paintings. Kani nagtaghuwat ra ko guys kay hindi po ko ma-board ari sa bus. Kay wa pa man po itawag si Ate Ruby.
Ja, karon tad guys mo saka na ko sa taas. Kay mula ka ulit si Ate Ruby, ja ako yung puling tiri. So di anak ko sa 7th floor. Na ako 7th floor. Ja bawal mo sugod si tiri to dito sa kuan. Sa katong nag-orient nila or nag-seminar. Ja ani ako sa lobby maghuwat. Nililikos gawas taas na si Kadyo guys kaya naman sa 7th floor mi. Ja. Wapas Ate Ruby diha kay si Ate Ruby day gilakaw. Di man di po ko pwedeng madaol ni Tiri kay bawal man di around focus waiting area naghuwat. Diyan na oras 11:45 na wapas Ate Ruby na uli. A few moments later. Diyan na sa ate. Sige panggutom na may dani kay pa may paniud to. Si Tiri di man pwede gimong inaog kay nag-start naman ang ilang seminar. Seminar dito ilang gibuhat to guys. I-seminar sila sa psychology doctor. Dugay pa sila abtan pa kuno sila 3 hours or more than pa. So muna natanggong may-ari. Pwede man ta puno magilis-ilis og pangaon da. Magdengan na laman diming tulo. Sa Ate Ruby. Kapahuay mi dari. Tigara miglingkod-lingkod dari kay dugay palagi. Narang dugadya pa jud Kadyo Tiri makagawas. Mao nang kinahanglan jud kuan. Taas og pasensya. Kinahanglan ka mag-antos og paghuwat. Kay lisod po gamong bijaan. Ja ag oras na alauna na. Si Ate Ruby. Dara nagsigara mig cellphone ari kay may mahimo. Kay di ba pud pwede bijaan lagi kay basig magtawag ba. Nay mga papers bitong ikuan. Ilakad nay biglaan nga ingon. Many unbearable hours later. Pwede bijaan. Oo, kami nga may manigiwan. Mani mga kaubanan nila Tiri da. Parehas na sila may mga problema sa kasing-kasing. Ako din. Siya lang isa. Ako din. Sa mga kapatid ko, hindi malaki tinatanong. Kamusta na kung anong wala. Pero pag humingi ako sa kanila ng pangawa ng baby, binibigyan ako. Pero hindi nila ako tinatanong. Ilang taon? 7 years na. 25, 24, tapos 7. Hours later. Just then. Sa wakas guys, kauli na jud mi. Gabi na. Pasensya na mo guys, saan gi voice over kay ang taxi driver nagpa-sounds. Guys. Kuan. Grabing kapuyan na. Pero laban na maghapon na rin dapita. Mahalag kapoy guys, basta kay si Tiri lagi maluwas.
2 hours later. Hi everyone, majong gabi eh. Diyan guys, ma-update day ko sa among lakaw ganina sa pa-check up ni Tiri sa Philippine Heart Center. Diyan guys, mo share ako ug ang hibaw-an mahitingad sa sakit ni Tiri. Diyan. Kanang ganina di ay ako day may ning uban ni Tiri sa pag-explain sa doktor. Kay na timing man nga si Ate Ruby mo ay naglakad sa result sa PTPE ni Tiri. So, na timing nga ako may nakauban sa dito sa clinic sa doktor. So, ako did mismo nakadengog ug ako po sa puko sa gi-explainan sa doktor. Nja. Si Tiri guys, di ba das niya agi mamantong nabanggit nga basin og di maoperahan. Karon jud guys na confirm na jud nga maoperahan jud siya. Nja katong gihisgot ni Tiri des niagi nga basin ra to ha, basin og ang procedure gamiton katong balon nga gihisgotan na mo nga murag inject ba to kanang di siya maoperahan. Katong balon mo to isa ka pamaagi nga di siya maoperahan. Wa ko kay bawo og insaon to basta ba to ikaduhang procedure na gamiton unta nja ganiha sad to say kay di na destiri pwede dagto nga prosedura kay sa gi-explain sa doktor ang ijang bulb, mitral bulb ara nakakipot. Gipakita ba mismo ni Tor nga di na kuno to kayanan og balon. So mao to ganina kay isa man lagi po ko sa nakadengog kay ako may niuban ako po sa gi-explainan nga kuan si Bernadette kanang nay kaso ni Tiri. Diya, kami di pa na sa uban bitaw nga mga viewers uban nga nagdali umuta na nganong dugay karon hadyo mong pasabten nga kami di dinay madali-dali kay labi na kay naami sa charity na nay long process usa jud maoperahan. Pero ako mi pasalamat kay naay ni tabang na mo imbis kay madugay-dugay mi murag madugay-dugay jud mi dadto gabay ni tabang pero kay na may ni tabang di jud mi mingag madugay-dugay man pero di jud ngag dugay kaadyo kay nalagay ni tabang ang katong ni tabang marag hapon ni sila mga tawanan ni tabang dias ni Agi. So kuan instead nga October ang pabalikan mahimo ng September katapusan pero kuan pa na sa green card pa na napamidagan kadyong kanang mga papel nga i-process napay mga kanang mga among ipakliran sa pulmo, sa dental, sa patutulo pa to ka doktor. Sorry kung di na makuan kay kadyo ka kuan sa uban nga clearance sugin sa to basta ka na pa may kuan na pa may ipa-clearance. Diyan guys ganina kanang nay kuan man jud ko kanang nay curious ko ba nga na bahalag makulitan ang doktor na ha. Basta kay makapangutan ako. Diyan kuan di karon ko nakasabot ngano di ay nga bawal si Tiri og green leafy vegetables. Mao toy hanggi pangutanan number 1 sa doktor nganong gibawal ni Tiri ang pagkaon og mga green leafy. Kay ako na ganahan na ako nganong bawal man. So mao to gitubag ko sa doktor nga bawal ko no ang mga green leafy kay ang green leafy maka kuan na siya maka counteract mintag counteract ko na siya maka murag kontrahon ni dya ang kanang effectivity sa warfarin. Kanang warfarin mo man ay giinom ni Tiri kuan man na siya blood thinner na siya kuan na siya para pang prevent nga kanang di si Tiri mag heart attack kuan man na para ma-prevent ang kanang blood clots nga mao ni makakos og heart attack mao na nga need si Tiri mainom og warfarin. Nja bawal ang mga green leafy kay mga green leafy source na siya og kanang vitamin K
sa harapang naibawaan vitamin K inja maka counteract lagi na siya sa effectivity sa kanang warfarin nga mo na ang blood thinner sa mo to na mo na itubag sa doktor kanang utana man jud ko anja nangutana po ko sa doktor ug ginsay mga bawal kay kanalaging may stress na mi ginsay among ipakaon ja das mga niagi di mi kadyo magpakaon ni tiri og karni kay nagtuo mi og bawal ja mao tong ganihan jeng ipangutana jeng giklaro sa doktor kung bawal ba just tiri mo kaon og karni di ay ja nangutana po ko og kanang bawal ba si tiri miinom og gatas kay katong dito lagi sa buhol pa bawal kuno miinom og gatas so mao na nga nahadlok po ko lagi nga insa na may makuhang tiring nutrient sa isang lawas nga daghan magbawal sa mao tong madyo tayong ipangutana sa doktor kay nahadlok ti focus kanang health ni tiri kay wa ba di maadyong makaon nga sustansyado kay malagi nang daghagi bawal mao nang nangutana jud ko mismo sa doktor ug say dapat ug say mga di dapat kanon ang gibawal jud number 1 mao ra jud tong mga green leafy kanang source of vitamin K nga mao ko na maka counteract lagi sa effectivity sa kuan sa blood thinner nga mao tong warfarin mao tong gibawal jud ang green leafy hinja ang karni okay ra hinja nangutana po ko og kanang okay ra basta mo take og vitamin C kay isa po na po nang ipangutana kay kanara bang mapadung maoperahan kinahanglan baga jud nga palakasin ng immune system kay kanang naiugluja ka di man po ka maoperahan mao tong nangutana jud ko karong ano bitaw may kawana bitaw may kanang kahadlok nga mag kanang painom og kuan kay mahadlok lagi mi among na mahadlok mi magpainom og vitamin C kay narabay giinom mga maintenance so mao to okay ra day kuno na major pod guys kay kuan ako kuti-kutihon jud ko mangutana ko bahala ng doktor ug sa kay pre ra ba dyan mangutana mo nang mangutana jud ko ja murag na dugay-dugay may kahapon gibanggit sa doktor nga kuan lagi na sa epilepsy hapon gibanggit nga na sa epilepsy so kinahanglan lagi pud magpatan-aw si tiri og kanang doktor sa iyang epilepsy sa neuro before siya maoperahan ja dako jud ko pasalamat jud sa kadto lagi mga tao nga nintabang namo kay ganin na lagi ugwa pa mo kanang model sila Ate Rubig Utro dito sa katong nintabang des niagi namong pagpa-check up na masig madugay na pud mi nga dako jud kog pasalamat dadto nila nga gitabangan mi imbis madugay nahimong deul-deul kay sa mga nagdali kinamagadi uban mga viewers nga nganong dugay mo nganong gidugay-dugay na nga na kuan man good guys di magud mi priority mi kay nama mi sa charity jamadyo ko na ipatakaran pati ang doktor ni pasabot namo nga di na maingon nga ora-orada maoperahan si tiri kay ag-explain sa doktor di ba nagka-pandemic na aman to'y naka-line up sa una pa nga mga pasyente nga operahonon tungod sa pandemic na pending sila wa sila na operahan mao na karon mao pa jud to'y priority katong nauna nja ang kasagaran po dari guys sa hapong naibawan kay si ko pangutana na po ko'y mga na imamat na istorya nga mga pasyente didto nga ang maoperahan jud diretso kadto na jeng kanang nay kan bitaw urgent na kadtong critical na jud kaadyo nga need na jud operahan diretso madyo to ilang gi priority nga operahan jud diretso para nga nila sila tiri kay daghan silang nga nang sakita bitaw nga rheumatic heart daghan sila di ra postiri pero pareha sila naka-line up unja kami marag makaingon mig swerte mi salamat sa Ginoo kay kadtong mga nauna namo dugay ra to silang nimpila dugay ra to sila pila na sila kabuwan ning antos og balik-balik siguro guban dito na mga isa nakatuig ja kami pasalamat mi sa Ginoo gihapon praise the Lord kay
isa pa mi kabuwan ari. Nya nakakuha na mi dadyon og white card. Nya ganina sa katong giseminar si Tiri dapat to pa to sa December. Katong gi-seminar sila og kanang psychology doctor. Gi-seminar man sila singanda na rehab sangana basta kay gistorya sila about sa ilang sakit. Pagaman dadtong giseminar sila one-on-one pa dito sila interview nga halos mga sa kaoras siguro pod kapini sa sila mahuman. Kadtong nga prosedura di pa intaro karong adlaw buhaton. Tungod kay da malagi ning tabang na mo napasa jumi daghang katong sa mga kauban nang tinga sila kay sa jumi tungod to kay dahin ning tabang na mo. Daghang salamat kadyo manguyin ko nga kanang nay bless pag jud mi kadyo swerte mi nga isa pa mi kabuan na nami white card jaga mong among palawapon sunod kadto na pong green card para na jud sa surgery. Diyan guys, si Tiri na magpasabot po sa uban kay kami kuan mami kanang pareha malagi mi dari mga ni mo-upload og vlog. Lahi-lahi gamong topic hinja og sa uban nga viewers nga wa kadyo na di ko kadyo masabtan. Pwede ra man pud bumutan-aw didto sa Katiri nga vlog og di ka Ruby Provinciana. Kay gaho ang topic katong gitopic harap atong gitopic katong pag-uban na sa doktor. So para to guys, ug mapun balik pa pud didto kay napa may wa na human. Kay gabi na lagi mi na human. Nakauli mi dari alas 8 na kay mga lagi tong gi one-on-one man si Tiri. So nadugay jid. Diyan nag-seminar pa pila pa to ka oras to nag-seminar, diyan pag seminar katulagi gi-interview sila tagsa-tagsa. So marto guys, daghang salamat sa tanan-tanang ning subaybay. Diyan di na mo na matagsa-tagsa, diyan kay bawo na mo kinsa mo nga katong mga tiniray gadid nga ni suporta namo. Daghang salamat ninyo. Diyan sa katong mga basar, daghang salamat gyapon. Kay wa may mahimo kay naamang gadid mo. Among kinabuhi kay di man na mahimo ang tanang bida na magdi kontrabida man nang wa may mahimo nga naamo okay ra na daghang salamat maura to kay gabi na sige kong jagaw ang sila dito ning pahuway na so maura to guys, bye bye.